Pwes, kung dili ka gusto nga mahitabo na nga buwagan kas imong uyab, mangita kang dinong trabaho. Mangita kang trabaho, Brandet. Ako lagi no, mangita lagi ko no, pero duda na ba tao niyang mama sa kong uyab tao nung sa akong isang uyab. Duda nga wa ko'y trabaho tao. Kaya musige lang kuno kong balibad kung hagdon ko nila nga mag-shopping mi sa kong uyab. Mauna di, ha? O sa may kabugan ni mo kamay kwarta, ha? Busa pangita yun og trabaho, Brandet. Pangita yun! Tuod man may abot yun ang higayon nga nasayod yun ang iyang uyab ug ang inahan sa iyang uyab nga wa yun siya trabaho. Mao nga buot yun siyang buwagan ni ini. Nagsige na lang og hilak nga ako manghod. Manoy, tabangi daw ko manoy. Kapag kita kong trabaho, kaya ingon na kakuyap ko di ko nung kumagkita. So, di siya manauna, iya ko buwagan. Doon lang nabitong dato'y dagang trabaho nga akong gitanyag ni mo. Kani adto nga akong nakaila nga nakinahanglan og trabaho. Wadyo ka! Unya karon problema na noon ka? Ating Dong Victor, ang kailas akong papa, negosyante na siya, nagkinahanglan og bodyguard. Adto lang ato siya pasudlon pagka-bodyguard sa kailang negosyante sa akong papa ka ha. Bodyguard? O sige, suwayan ako man lang. Bodyguard, okay ko. Unya, kanang bodyguard. Kinahanglan na bagay nga isog. Kanang anda mo patay kung doon ay dautang tao nga ipapatay ni mo. Unya, ikaw, Brandet. Makamao ka mo patay. Ha? Isog ka? Mamulaban sa mga amo? Yes, manoy. Giniso ko. Pero nawaton ko niya isip bodyguard. O ipanghambog na ko manoy nga kitang mga kaliwata. Pulos ta mga isog, mga baldito taog, nakapatay na tapuros. Di ta mahadlok mo patay. Brandet. Tuon man among gida nga akong manghod nga to sa amahan sa akong asawa. O gidada yun siya sa akong ugangan sa bahay sa iyang kaila nga nakinanglan og bodyguard. Wa na lang kumukuyog, siya na lang iatubang sa negosyante nga nakinanglan og bodyguard. Iso ka ba? Nga klases tao? Kanang anda mo patay? Kung ikinanan? Yes, sir. So, karon pa na yun, sir. Kinsay papatay na mo. Kay Mayo, kung mao ka na. Abi mo, Brandet, kaming mga negosyante, kanunay yung nag-unghaw sa kadaotan ang among kinabuhi. Tungod kay daghan yung mga tulisan nga mupatay o mugukod na mong mga taong dato. Aron na makakuha sa kwarta. Ay, sos. Hindi ko, sir, sultihan di ka. Hindi ko mahadlok na nila. Huwag ikaw, di ka magmahay ko na ako'y mahimo ni mong bodyguard. Ha? Kay kami mga kaliwata, sir. Maldito, kay may mga bunggoy, may danggalay kay may gupatay, kriminal, may. Mao ba? Kanay gusto ko. Kanang iso, kunya, mayagi ba? Mayagi, may. Mayagi. Pulos na may mayagi, Sana, sir. na. Huwag ang ako maguwang, sir. O si Manny Victor ba? At tumiyagi si Mana. Gupatay ng tao! Ya, bata. Mga kriminal gina mo kaliwat, no? Pero nakapatay na mong imong magwang. Ano man? Kinsa may iyang napatay? Kabalit niya ka itong patay, itong tubangan sa kumol, sir. Ha? Katong, katong gilabay kay gikasuyaan? Kay may kuyog ng babae? Gipatay, sir. Gipatay siya, Gilabay, gipatay ito. Gipatay dito, mo. Gisuyaan gani? Kuyog nitong babae nga Amerikana? Mao to? Sir. O kanto ako maguwang si Manoy Victor. O may postil atong lalaki. Siya man ang ako maguwang nga. Nagtanda-taon sa bawang lalaki taon. Siya may nagpatay ato. Mau ba? Siya din nagpusil patay sa mga lalaki. Kay patay, oy. Sir. Mga kaliwat yung killer. Ako, sir. Kuya. Gahapon, sir. Kadunggap kong tao, sir. Lagot kay ko. Itutukan ko ngayo. Tabis mo kayo. Adong kabon tara ko, sir. Kiri-kiri ni! Mau ba? Ato bang na ko, sir? Basta di yung ka magmahay. Naku yung mahimo ni mong bodyguard, sir. Duwata na ko! Masunig ko, bodyguard. Oy, trabaho ba? Trabaho. Siya de ha? Ang imong maguwang di nagpatay sa maong lalaki. Oy! Nawa din madakpi. Hangturon! Ang imo di maguwang. Sir! Mao ba? Gidawat ka din niya isip bodyguard? O may isurpresa kuno siya nga himuon karo adlaw para nako? Uy, nganong si Manoy man nimo ang iyang surpresahon? O kung sa sa iyang buhato ni Manoy mo? Believe kayo sila tao na ako. Siya ako siyang gingnan ba? Kakilir ta kaliwat. O yan, misigay niya mata sa diyang ako siyang gingnan nga si Manoy may nagpusila itong patay itong lalaki nga ditong naimol. Kuyo ka itong babaeng Amerikana! Pagkahanggaw yun mo eh.
Kaduro bang lalaki nga patay sa mall, ha? Igsuon to anang tao nga midawat nimo pagka-bodyguard? Wa mo musulti na ako, ana daw. Hala, basig mo na buting ipasabot nga iyang isurpresa. Basig doon mga pulis nga mo abot aron dakpos manoy mo. Uy. Unsa man ni, uy? Pagkawag yung ayaw ni mo, Brandit, oy! Imo mo kong pama ka ni! Anoy. Di naman dyan ko kriminal! Mahadlok mo gani kung kumputan ng armas na pistola! Aladong, sakilan sa pulis ang ihunong tungod sa bahay. Dakpon ka anak nila, dong. Oo man. Huwag na kayo ayaw pagkainsuloy, Brandit! Maday. Huwag nyo kayo ayaw! Maday. Puko! Maday. Puko ka na ko! Huwag kayo ayaw pagkainsuloy! Maday, Victor! I-pick up ko sa mga pulis o gida sa ilang buhatan. O salamat na lang nga, may testigo ang akong ugangan nga higala sa negosyante nga igsuon sa gipatay nga dili ikod in town, ako ang kriminal. Humaan sa mong hitabo, bisan sakit, pero ako gipalayas ang akong manghod. O naglatagaw ng taon na kadanan karon. Looy na kaayo kay lago na kayo sa tanawon kay may trabaho. Ako na pala kanisang papulion ng puyo sa amo. O sa may akong buhaton, di ko no. O sa man kung ka mga pasultihon, Victor. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender nato karugad lawa, Goliath. Ang atong sender Ate Pres, mauna si Dudong Victor. Victor. Oo na, diskwido lagi tao ni siya sa iyang manghod ngayong gilabad-labanan. Iyang gipa suod og trabaho niya, wag yung trabaho iyang manghod kasi samtang siya pa nang-apply iyang manghod wa kasuod karon gipasuod yag bodyguard karon nangutan nato iya lang gipasuod lang bodyguard sa isog ka magwari ka. Kalayo ka mo sir, di lang panghambog sir. Ako manoy bago pa nang kapatay. Kuan ka tong ipatay diya small sir. Akong manoy ka po sila to. Pero iya ate kargo na iya. Aron igno gyud sila isog. Sus ang katong taong gipatay at Ate Pres igsuon man dito sa iyang gi-applyan. Gidakop yang manoy. Ana, Oh. magkahanggaw. Oh, iya atik-ate na to ring nun yun nga na baka trabaho siya, isog siya. Naisog siya. Oh, yan saon ni mo ana ron. Na priso yung manoy Ate Pres, das priso. Kaluoy. Oh. May gali nag-ambot nagagawas pa to bam kay ni Gawas na ganyan. Tisigos man ang ugangan. sakto di Ate Pres. May gani, no? Magkahanggaw yun. Sus pastilan. Di maayo ning sa Oh, pangalan kanang niya. joke, komedya bitaw. Komedya nga, dang hambog ba? Paghambog. Diskwido ka, ana. Okay. Yan na Unya? nasa labantay lain nga intrusyon Ate Pres, Asiti di Bansinilla. Ha? Atangin na yung Asiti di Bansinilla na to. Okay, Ate Pres, sa na to ani Bam, ikaw Bam. Ikaw, Bam. Bam? Ang katong iyang kuan, katong iyang gibuhat nga igsuon. Ari ka diri sa Levitico 19 versikulo 17, kung may kasilo kamo sa inyo igsik ka tao, prangkahi siya ron dili kamo makasa. Pero iya naman ning gituman kay sige naman yang badlong ang yang igsuon. Apan kuwang pagayon ang imong pagmanso o pag ingnon ta kanang naang Sabab. kanang pagdisiplina. Pagdisiplina. Pagdisiplina, kanang pahinumdumi gyud pirme ang imong igsuon mahitungod na ani. Bitaw. O sa may painumdum diya, o sa may basa na to diya. Kung ari manggol ka sa katong giingon ako nimo diri sa Levitico nga imo siyang prangkahan naman gihan naman ning gisulti kana ayaw gyud ang yang mangupangutana na kaya kururong gipalaya so naglatagaw na lang sa daan nga lago na kaayo. Loy kayo. O kiyaman kuno papulion dito sa ila sa probinsya mas maayo ug imo sa papaulion dito kay ug ani sa diri nga manarbaho wa may ayo. Way ayo, papaulian na lang na dito aron wala kay pala sa anon sa imong pamilya nga hangtod ang imong asawa unsay kan ini mahasol pag-apil. Busa, ang maayo, papulion na lang nimo na sa dito sa probinsya, balik sa inyo, adto na lang sa dito, aron dili na makahimog kasabok sa imong pagpuyo diha. Mao gyud. Oh, So, unya, kanang na ang unsay Pero nga, pinangga mo taon kay niya yung manghod Bam. murag bugtong tingali na niyang manghod. Oo. Kay kung ari gug ka diri sa unsay nga ini, kaning iyang gugmang no sa iyang pangahal sa iyang igsuon, matakdo man to na diri sa kuan, diri sa Genesis bitaw. Nga mahitungod sa mga nagsuon kaning si Abel o si Cain. Asa to na ito mabasa ha? Na adire, nga matud pa, kung ari ka diri sa Genesis 4, versikulo 8. Unya si Cain mingon kang Abel. Mangadto kita sa uma. Sa dito na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay iyang igsuon. Ako nang gibasa tungod kay
ang gugma manggod ni Victor ngadto ni Brandet, so kwahi ining gugma ni Cain ngadto sing igsong iyahamin ning ipatay tungod sa kasuya. Ang imong gugma ngadto sa imong manghod, mao gid kanay pagpaila sa inyong kasudapan, maulag ang imong manghod perti man kabuluyagon. Magsalig ug taga-kwarta sa maguwang gulyat, ibang tag-inom. Mangkag-inom. Oh, karon nga gitagaan siya kay kayo na makatrabaho. Wala gyud mahasubay kay ningon siya kami kapatay si Manoy may dili maayo. Papaulian na lang sa dito sa probinsya, pagpabalik og puyo dito sa niyang inahan, kaysa ako nang gingon, aron, walay kahasol, nga ikahatag sa pagpuyo nimo og sa imong asawa. Wa mo taw na sila bata gulyat. Kay ingon ana karon, hinuon ka nang na-presume to sa kadiyot gulyat, pero kanang litan og pangitaan siya og kanang, unsay tawag na police record gulyat? Unsay tawag na kanang, Kuan. police clearance? Unsay tawag Dili, na? police record. Police record. Police clearance, kada pangyo ka mga apply, kada ba pangyo ka police clearance? Ah. Kani si Victor kay na-presume sa kadiyot ang iyang police clearance ug mangayo sa no criminal record to sa gulyat kay dili man mao. Gitabangan man sa apuhan. Ay apuhan ugangan. So ang ako lamang ikonsulti din ni Victor, ang imong manghod nga naglatagaw na aros ka dana nga matwar mahago na kaayo sa gupa siya pagbalik apan ayaw na papuya sa inyo adto na lang sa probinsya sa imong inahan sakto ba ti press aron walay kahasol. Oh, okay ra. Oh, Kaya nga no, day, usa day karakter ang iyang manghod. Nung inana gyud. Dili ka maayo kanang bugiro niya. Hambugiro? Unya Ay. makatrabaho pataka lang tabi ningon sang iya ko nung mano may una po sila to neki po sila. Malagi niya, inana, kuyaw man inang kinaiyaha. Unya dili man manarbaho yung tagaan mo ka ng kwarta ihurot po gasto sa inom. Bati. Unya ang pangutana niya kay iya naman gipalayas ug nang tagaw na maron sa daan so pangutana niya iya na bala kuno papaulion sa ila sa probinsya. Oh, okay ra. Pero kana kung nasugot ha, nagahig di na ba gina mo pauling ginana? Kay gusto aring inana ba? O pero Kana kung musugot. o kung magsige sa hasol adto na lang dito aron Kana lagi kung musugot ang iyang bangod gato. Ato mo puyo na sa probinsya. Kung may gamit siya nga sa kuan, siyudad. Dili na mulayas gina. oh suwaye lang kay Pero suwaya lang. okay ana sa inyo permi puyo makahasol ko ini hasta yung Oo mga na. asawa mahasol og apel. Di ba? Madamay mo sa mga sa na po mahimo niya. Makadaot, oo. Makadaot niya. Kay Out ninyo. manam ko sirngan, di mo Mauna. niya yung manoy mo inupusil. Pataka lang, no? Oo. Kuyaw kayo. Oh, so kinintanan Victor. Kuyaw. Oh, kinintanan Victor ihangad pod sa imong mga pag-ampo, no? Ilabi na sa unsay nga ini sa Holy Spirit nga giyahan siya, Sacred Heart of Jesus ug ni Mama Mary nga magiyahan ang imong manghod nga unta matulid ang iyang daan kung makatrabaho siya nga mabinutan na unta siya para sa iyang kaugmaon. Salamat pa po na natin itong tuluman noon. Kung ako ang puzzle, tiho.